Nakuhaan og video sa netizen kining usa ka rider nga nag-alas Superman sa Coastal Road kagahapon. Gipost kini sa social media ug nakaani og negatibong komento sa mga tao. Pero kaganihang buntag Hulyo 18, wala na makalihay sa inspeksyon sa Special Operation Team sa City Transport and Traffic Management Office kon CTTMO si Superman ug nadakpan kini dinha sa Matina Aplaya, Davao City. Sumala ni Jess Pendulat Sisay ang team leader sa mga enforcer. SP pa lang ang gihuptan nga lisensya sa rider nga naila sa pangalang si Alex Jan Hapos, 20 anyos. Nag-impose ako nga diri sila moagi sa Matina Aplaya going to LTO. Kaya dito do kuno matod sa driver ang tagya sa motor mag-surrender do sila sa LTO. So nanay impudaan nga diri sila moagi. So mo na nagkanda ko operasyon na sita. Okay, so na-timingan jud nga mga sobre sa kauras niagi sila mo nag-isay sa namo nakuha na namo kay dati na noted na namo ang plate number sa motor. Perting mahaya karon ni Alex human madakpan. Pero nangatarungan kini nga upat pa lang siya kaadlaw sa Davao City ug sa Surigao ang iyang Pinoy-anan. Naabot lang siya dinhi sa syudad aron mangita og trabaho. Kuan sir, umuha ko ang record sir. Balo sa parang may bag-o ng utoy agad. Tag-asa day ka? Surigao sir. Surigao. Asa ka nagpuyo dinhi sa Davao? Sa kuan ko sir nagkuan, Obrero. Obrero, kinsa imong gipuy-an? Board ako sir. Nangayo og pasaylo si Alex sa mga Davaoenyo sa gihimo niya nga pagpabadlong. Buhaton pa to nimo, di na. Usap. Di na sir. Ha? Dili. Dili na. Ang mayroon pa sa ilo isa sa inyo sir. Asa ka nga pasaylo? Sa sila abot sir. Kuan sir sa tanan sir. Nasubay sa CTTMO nga hinuraman rasab ni Alex ang gigamit niya nga motorsiklo nga nasubay sa mga enforcer tungod sa tabang sa mga netizen nga nakuhaan og plate number ang motor nga temporaryo pa lang. Gidala na sa opisina sa CTTMO ang rider ug ang motorsiklo ug gipaatubang kang CTTMO Chief Junicio Abude. Sumala ni Sisay, reckless driving ang gihimo ni Alex nga nag-alas Superman sa kalsada sakay sa hinulaman niya nga motorsiklo.